Hello! Welcome back to my channel, mga kaslim. Maniod to na taninyo, narangamong sudan karon. Yan. Bunga sa kamunggay. Bunga na siya sa kamunggay ha, mga kaslim. So, abi ninyo nga ang bunga sa kamunggay, dili na siya masudan na siya, dili na siya makahilo. Kung makahilo pa na, didugay raming nangahilo. So, lami kay na siya guys. So, karon ang among gisubak ana kay wala man milaing subak. Kay naisda pero gahi ang kaayo. So, katong karning baka nagkuha ko nga may karning baka gisubak na ko dira sa kanang na bunga sa kamunggay. Mao na siyang bunga sa kamunggay guys, lami kaayo. Kamo ni akong kaunon ron. Na. Ipakita na ko sa inyo ha kung paano siya kaunon. Paano siya kaunon? Ang kaning kamunggay, dahon sa kamunggay. Yan. Nauna na siya. Anak. Tapos, narang bunga sa kamunggay. Bunga sa kamunggay. Ang kaning iya, unod mo na imo na. Nauna mo siya guys. Wala siya. Ang tama. Lamig ka siya. Lamig ko lang. Lamig. Buto nga naman pinas. Gamay. Ano ang pagluto nga sa das ay? Dahil man sa unong das ay. Depende na sa timpla. Naay kamatis. Hindi siya guys. I-try ninyo. Hinog dito gaya. Try ninyo og kanang sudan ani lamig kay siya. Bisan unsa na inyong isubak? Isda, karning baboy or baka. Nara sa inyo kung sa inyong isubak. Pero pwede naman po siya dili subakan butangan lang mo ginamos. Tapos daghan nga kamatis. Ang style ani daghanon nimo kamatis para lami. Pero kani guys, isa ra ka kamatis ang akong gibutang kay nagtipid mi sa lamas dire. Kay kung mahutdan mig lamas. Mamalik mi sa tindahan dire mahal. Try ninyo sudan ani lami kay ni siya. Mura mo nagalutong paksiw lang. Inyo daang pakupsan ang inyong subak tapos pag makupos na ang kanang ihang subak gisahon lang ninyo siya sa ahos, bombay ug kamatis tapos loy-a tapos timplahan ninyo na dangan ninyo og kanang ginamos, seasoning, litsin. Tapos ginamos gamay. Ayaw kayo nyo doon ng ginamos kay ima. Minsan sobra kaparat. Lami siya nga baka ang gisubak. Malinamnam kayo. Umukon dyan siguro ni nga baka. Kaya may mo ko nagdugay og kuan. Ang taga na maligyag baka nga atbang sa bularan. Nasa sulod sa palengke. Dito ko nagpalit. Bata pa ko ng baka na. Namay kayo ni siya ko anon. Ama, ibulad gani. Marinito ni mo ba? Bulad ni mo tapos pituhan. Tapa. Namay kayo siya guys. Di man siya makahilo guys. Kung makahilo dugay namin nangahilo. Namay kayo ni mga kaslim. Pati loy-a. Gisop-sop. Ano ubang wala na pansin bunga ba? Way bunga inyong kamunggay. Paniid-niid mo sa inyong silingan basig may bunga ilang kamunggay. Ayaw mo pangawat ha. Pananghid kung may tao pero kung may tao ay pananghid. Asa man mo mananghid kung may tao. Pananghid sa punuan. Pananghid na lang sa punuan.
Lami siya. Wala na mo gihurot tanan kay. Ang uban dalahan po namo to kung mama pag uli namo. Ganahan po siya niya. Pero gagmay na to ba? Nakagyo. Asa? Na ako nakita diya. May anak ang ako. Sa silingan? Diya, diya. Wala po oy. Kulang pa na. Kulang pa na. Kunya po ako nga. Sunod ba na balik na po. Nugay sayangan kong putol kay padakon sa. Kay pagbalik na to na naputay lutoon. Lami ni sa na tilapia. Pwede ninyo sa butangan ng fats tapos tilapia nga pinirito. Lami kay mong kaon. Diningding man sa Ilocano. Yan. Kaya sa guys. Hindi na siya ang paborito ng mga pagkaon sa mga Ilocano. Ambot ang mga Bisaya, ang mahilig ba ani, ang mga Ilonggo. Kaon naman po sila. Mahilig ba sila makaon ani? Kasi guys, kumuk pa din kayo ang kanang subak. Damo ang sila. Lami ang subak. Laplapan lang ang mata mo kaning baka kay ang yang bukog ato. Sa buwan na po ito na mo guys kung wala na may panag ano. Malit naman may ka ng bali 200. Dugay na kayo sa mahurot. Sobra to ha, 200 po ay 207. Kanilaging negosyante ta, hilig po ta maghangyo. Kasagaran man gid mahilig maghangyo kani mga negosyante ko. Pwede 200 na lang call. Budili unta siya pero ara siya. Sige na lang, ano siya. Ngayon ako ang Tipid City. Ang di manggod ka mo hangyo. Okay rin nasa ilaha. Pero na yung mga negosyante nga di dyan magpahangyo. Bisag 2 pesos, grabe. Nya mura ba yung tarong ang timbangan. Tikasan na baka yung timbangan nila. Napit na mahulog akong kanin guys sa kalami, sa sudan. Lamay ka siya. Sarap. Ano na ganang? Mura na ang niluto. Hinihinay lang gid siya pagluto. Kanang iyang kalayo kanang hinay ra. Humukon man yun siya nga baka. Nindot na isa sabon kay dali lang humuka kaya. God. Sinining payat vlog. Di na siguro sinining payat vlog po kasi nagkaon no. Kada makita ninyo nagsige na lang kog kaon. Ana man gyud ang atong kinabuhi no sige kaon kundi ta makaon. Nay mangutana nga na sige man kag video na kaon. Isod kay mangitag content. Tapos sayangan ko sa akong effort nga dili ko dili na ko siya kuhaan og kanang video kay sayang kayo nag-aapas tag kuan was hours o kanang subscriber di ba? Yan. Basig na yung mag-sponsor diha og kuan. Ipamukbang ba? Bisan unsa kaunon. Pero ayaw lang ng mga dili pwede kaunon ha. Ng mga kuan, mga buhi nga mga mananap, dili ko anak. Kanang mga gulay, anak ganahan ko anak. Pwede food pork usahay. Comment lang mo diha sa baba kung Pick up na. pick up na namo, asa namo pick up tong inyong ipa. Kuan sa mo. Kami lang muluto. Pwede ra kanang palitunon pa kanang kamera muluto. Pero kung hasulan mo, kanang luto na daan, pick up na namo. Diba? Sa sunod madam, kani ang kauna. Unsa daw, unsa? Mo request mo unsay kaunin niya sa sunod. Kamoy magbuot. Unya, pagkahuman kay litson ang ilang iingon,
Aw na, yung muspog sa rin. Kung litson ang ilang ingon, di man tak afford ana. Kay mahal namang kilo in town ana, sobra 500. 600 na Ang gamit. 600. Pag naay okasyon, aning mga dato na okasyon, makakaon. Mora in town, makakaon og mga litson pag naay mga okasyon. Kaya kung wala, mahal po ba ang kaning baboy? Mapalit kayo sa mga kinilo diya sa palengke, mahal po siya. Sobra 500 na ang kilo. Dati-dati kay pila na ang kilo ana 300 sobra. Manam kay siya no. Wala pa gani ni oyster sauce ha. Nalimtan man ako kay kung nakita na akong oyster sauce. Ano yun siya? Basta na ginamos lami. Na, hurot na oh. Panahon naman siya guys oh. Umi. Hapit na mahurot guys. Hapit na mahurot mga kaslim. Hapit na mahurot mga kaslim. Sakto-sakto ramang gid pud akong giluto kay duha ra man mi mga on. Na. Kay kung pag-uli na mo sa panabo, na pa may sobra na mo, lutoon na pud na mo dito. Napagkaon. Na. Dagan pa kayo. Lutuonon. Lutoon na mo na sa panabo. Sagulan na mo nagkamote. Namisad na isa sa gulan og kamote. Napa day tayo juice. Fresh from the farm, oh. Nabugnaw na. Fresh from the farm. Bugnaw na. Kauno na to. Kaon. Dami. Mana atong juice. Dia, oh. Bunga sa papaya dia sa gawas. Diba? Manang desert na to. Oo na. Ano malit? Parisa na po natin ginamos. Mga ka-slim, wow. Ginamos with Ano malit? chili. Nakakalami. Halang. Na. Lami ba? Hindi siya kay hindi pa siya tayo mo. Harap ba? So, ayan mga ka-slim. Ang daming sagbot. Yan.